Sa ritual sa bunyag, adunay parte niini diin ang pari musulti sa mga ginikanan ug sa mga nagugos. If your faith makes you ready to accept this responsibility, renew your vows of your own baptism. Reject sin. Profess your faith in Christ Jesus. This is the faith of the church. This is the faith in which these children are about to be baptized. Dayon ang pare, mangutana og tulo ka pangutana. Do you reject Satan and all his works and all his empty promises? Gipaabot nga ang tubag sa matag pangutana o giapil gyud ning maong mga pangutana tungod kay giisip nga ang pagabunyagang bata bisan sa ilang kainosente magtubo nga muatubang sa gahom sa dautan. Gipadayag sa mga ginikanan ug nangugos sa ngalan sa binunyagan nga isalikway nila si Satanas, ang tanan niyang kadautan ug ang sa iyang mga paglingla. Si Papa Francisco sa iyang apostolic exhortation, Gaudete et Exsultate, paglipay ug pagmaya, nga nagtudlo kung unsaon sa pagkasanto sa atong panahon karon, mingon nga ang pagkabalaan usa ka espirituhanon nga giyera batok sa yawa. Ang yawa dili lamang sa mga sugilanon, dili binuhat lamang sa hunahuna, kundi tinuod gayon. Mao nga dili gyud kita makahuna-una nga ang yawa sa istorya lang, paglarawan, timaan, pulong pasumbingay o sa kaisipan lamang. Tingali dunay mga hulagway sa yawa, gilarawan sa arte, nga murag dili katuhuan. Pag hulagway na, apan ang yawa, tinuod. Kay karon gong panahon na, may mga tao ang dili na magpakabana sa espirituhanon nga kalibutan. Apil na niini ang walay pagpanumbaling nga si Satanas anaa ug nagalihok aron kita mapalayo sa Dios. Tungod nining panglantaw, sayo na kaayo pagdawat sa kahimtang sa sala ug sa pagsalikway sa Dios nung kinabuhi. Nawala gani ang pag-ila nga anaay sala. Ang Santo Papa nagpadayon sa pagtudlo nga ang Kristohanong kinabuhi usa ka panagbugno nga espirituhanon. Ug niining panag-away, dili lamang ang kalibutan o kalibutanong paghuna-huna ang atong giatubang nga maglingla kanato ug mabiya kanato nga mga inutil, mga mediocre, kulang sa kasibot ug kalipay. Kining maong panagbugno dili lang batok sa atong tawhanong kahuyang ug kahilig, kundi usa kini ka kanunay pag-away batok sa yawa. Si Satanas ang dautan. Ang gahom sa dautan nga kanunay naglingla kanato. Pinaagi sa pag-agni sa atong tawhanong kailibgon, taliwala sa daghang pagsulay, mahulog ta sa pagpakasala, malayo sa atong Ginoo. Og sa kahiladman kanato, nagpabilin ang kahadlok tungod kay naulipon. Walay kagawasan sa pagbuhat sa maayo ug matuod. Kung musunod kita sa yawa, ang sangputanan mao nga mahilayo tas uban. Layo sa katilingban, layo sa simbahan, layo sa Dios. Niya, panahon sa kalisod, maayo lang, mahinumdum, nga dunay Ginoo. Kay kung dili sa kaulahian, magpuyo kita sa bakak o sa pagkawalay paglaom. Mabot ang pagsuway sa tungunahuna o kasing-kasing, gikan sulod sa kinahiladman, gikan sa uban, gikan sa kalibutan, o gikan sa yawa mismo. Usa sa Ebanghelyo nga basahon panahon sa Kwaresma, nagsaysay sa hitabo nga bisan si Jesus ang anak sa Dios, human sa kapatan kaadlaw sa kamingawan, gitintal man sa yawa. Matthew 4:1-14. Sa diha kita nga gibunyagan, nagsugod ang atong espirituhanong kinabuhi ni Kristo.
Apan kining maong kinabuhi magkinahanglan sa atong kanunayng pagbantay og kaigmat sa pagtan-aw sa atong pagpuyo ubos sa kahayag ni Kristo. Kay samtang anaa pa kita nining kalibutan, ug bisan nagtubo kita sa kinabuhing espirituhanon, dili gyud ta makaipsot sa mga lingla sa yawa. Dili malikayan ang mga pag-agni ni Satanas sa pagpalayo sa Ginoo. Usa sa labing bantayan nato sa atong kinabuhi, ilabi na kanatong matuuhon, ug kini ang labing dakong linglan ni Satanas, mao ang gitawag ni Pope Francis nga spiritual corruption, espirituhanong kalaglag, matang sa pagkabuta, gumikan sa hayahay ug kinaugalingong katagbaw. Dakong pagsulay gikan sa yawa ang pagtan-aw sa usa ka tawo nga murag wala nay kabilinggan ang iyang Kristohanong kinabuhi, nga siya matarong ug dili na gyud siya makasala ug wala na siya'y sala. Ang maong tawo nabutaan nga adunay gahom sa kangit-ngit na naglihok sa kalibutan. Nagpadayon pagbuhat og kadaot sa matag tawo sa katilingban, ug walay hunong sa pagpangita sa bisan kinsa aron maalaot. Gamhanan si Satanas, apan mas labawng gamhanan ang Dios. Ug sa katapusan sa adlaw, ug kini ang atong pagtuo, bisan paman sa tawhanong kahuyang, magmadaugon ang Ginoo. Ug ang maong kadaugan gipaambit sa Dios diha sa atong bunyag. Apan lagi kay tao man kita, ang nilalang gihatagan og kagawasan sa pagpabilin sa kadaugan sa Dios ug pagsalikway ni Satanas, mahimo usab nga mupili ug mahulog sa mga lingla sa daotan. Subo nga hinumduman ug masayran nga daghan sa mga unang binundiagan sa Sugbo sa diha nga napukan ug namatay na si Magellan, miluib sa mga nahabilin niyang mga kauban ug ila na untang mga higala. Kini gisugilo ni Pigafetta nga dihay mga kauban nila nga wala na makabiya sa Sugbo tungod kay sila giiluiban o gipamatay apil na gani ang ilang kapilyan, chaplain. Kini nagpahinumdum kanato nga bisan kinsa nabunyagan na, apan ang dautan kanunay nga naglihok ug sayon ra gyud mapukan ang atong kalag sa pagpakasala. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pagandam o pagsaulog sa unang bunya, dinhi sa atong nasod, mapalawo pa ang atong pagsabot ng limaong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban.